Sino nakaturno, ma'am? Ako, sir. Ah, sige, sakyan ka. Pag sure dia, sir. Oy, ako yung musakyan. Dili pwede ang motor, sir. Ay, batasan! Hoy! Wow, kanindot! Hapon naman dayo ko magkikita, uy. Mao gani no, may ka kay nakabiyahe na kagkaisa. Kabiyahe lagi day, pero gihangyo man sad, giutang, uy. Kansiha gud si mong biyahe, giutang dayto. Mao gani no, balaan pa lang, may pagwa ko to gihatod. Ma'am, sakay ko. Ano day, nanay pasahero day. Uy, ako sa biyahe ani day, kay wa pa jud ko kabiyahe ba? Ah, lugia po di biyahe ana day, uy. Paabutin sa nang isa, uy. Sino nakaturno, ma'am? Ako, sir. Ah, sige, sakyan ka. Pag sure dia, sir. Oy, ako yung musakyan. Dili pwede ang motor, sir. Ay, gani. Imong motor na akong sakyan. Sorry for financial defect, ma'am. Ano po kaning duha o? Ay, sige lang. Dipindi bitan mas pasahero ug asa mo sakay. Ali, sir. Paabot sa tag-isa, sir, ha? Hala day, kinsa na day? Ay, masig manguha nagbasura day kay dala magkariton. Pag hinay po, ma'am, wa may basura dire. Hala, day. Iturno lagi siyag apil. Ha? Dili ba na motor? Wala na ni turno day, oy, basinara na gihulat. Unsa ba diya? Inyo kong gilibak? Nagunsa ka diri, ma'am? Mamasahero, nagturno. Malamang. Hala, day. Mamasahiro daw siya. Mamasahero, inya ka na ang gamit. Sige, katawi gyud ko ninyo. Ay, namasayro de ka, ma'am? Oh, sir, ganira ka dire? Oh, ganihara, ma'am. Di mo ko ni mularga kog isarago sakay, ma'am. Ako, sir, mularga rin yung kog isaray sakay. Mularga mga ni kog ako rin mo sakay. Day, murag ilugon na pong pasahero ni mo ba? Aw, tistingan lang. Sir, basin ganahan ka mo sakay dire, sir. Wala na idagang istorya. Mularga na ta. Ah, sige, ma'am. Hinahinay lang ta, ma'am, ha? Kinsa may nag-ingon ni mo, day, nga kargahon ni mo na akong pasahero. Sorry, ang pasahero mismo ang niduol sa kuha. Larga na ta, sir. Sige, ma'am. Insulto kini sa tuwa day. Ini magsilbi ang style ba? Unsa may maayo ani, day, no? Di na to siya papilon sa tong torno. What's up? Ma'am, pwede di na ka mapil sa mong torno? Bitaw, ma'am. Katay mong gibiyahe. Ako abet ng pasahero. Aw, hindi ko mo torno dire. Murag isolayan, gitaning bayhana day ba? Sa di na, day. Importante, wala na siya sa tong torno. Day, kay ihiw na kay ko day ba? Ako ang torno ha, balik ako dayon. Sige, day, ha. Balik, dayan, day, ha. Kay basig na yung maabot pasahero. Ma'am, namasahiro ka, ma'am? Oh, sir. Dali, sir. Ay, nagdali ra ba ko, ma'am? Tara, ma'am. Hala, sir. Kanira ba ang nakaturno, sir? Ah? Asang driver? Nangihi pa, sir. Ganina ra to ba? Ay, nagdali ra ba ko? Sir, basin gusto kag emergency. Nara ko dire. Namasahiro ka, ma'am? Oh, sir, ug musakay ka. Kaduha na ta kang biyahe. Aw, pwede sa imo na lang kumusakay, ma'am. Tara, ma'am. Ay, mong motor. Ara, siro? Sabot pa sabot mo, dire kumusakay? Oh, sir, magpungko ra ka. Aw, dire ko. Wow. Dugayan ni mo, day, oy. Nanay pasahero, day. Hala, asa man? Pero, oh, gikarga na sa wheelbarrow. Ay, batasan! Hoy! Wow, kanindot. Anong pasahero ba?